Sa pa kaadto mangwa na. Magsikay-sikay na. Majung bentang ninjong tanan ako na po ni si Jinbers. Napo ko dari ila sa tirobi guys. Hindi na ko muuli. Dari na ko mupudyo. Bitaw guys. Lami ta dari mupudyo ila sa ati kay lami ka adyo gijang kuan ba. Palibot si jang bay. Ganahan ko maglantaw-lantaw. Inja karon guys. Mula kami ni ati kay dyan ko na kong isuri dito sa kanina ibabaw. Dan ang ilang pang-pang. Kita naman ta dito guys. Ito, nagdag si Rutsu. Ay, si Rutsu ba nang imong bit-biti? Okay, manguha ko nung si Kahoy. Sa pa guys, alas 6 pa sa bentag. Okay, tinsa ni si Jate. May mga ligin-ligin na. Makaon nate? Tinsa na si Ja? Singanda na. Pasyon to nagbitay. To Lami sa atin, tabok kami sa kuwan kalsada. Nasa matagit dan sa eskwelahan. Kami dari lagi sa kuwan guys, eskwelahan. Uy, nang sa bakang iruwa ka nga, saba man. Nami dari sa eskwelahan agi guys. Ito sa ati to Nanay, nagpistopis daniti, wa pa. Si babawagi. Uy, nanti. Hagbay to aning una na. Mura po si Jag nakatuod sa daan. Majuno na rong nakayuban. O nakainamdum ko dito sa Alicia. Lumato dito sa puting bato ba. Kapag nami sa lasang. Mo ni kinabuhing probinsya. Sa pa kaadto mangwa na. Magsikay-sikay na. Manarbaho na. Mangita ta dari majuhon. Masigay majuhon danis ibabaw. Kaya ni mo Jin? Kaya pero wang. Kaya pero ganghang na. Nanak naman kadalig sinakasakat ino. Ay mo kumuhag kahoy gud. Lakat-kat. Kat guys. Ali guys sa banta. Ano Haman. Dake. Asa ba? Hala ubi. Gahe pa na. Ulipan. Nahayang. Na. Mamakra ba ni? Nagpakon ta. Gabsa, gabsa. Ha? Gabsa. Gabsa ba itang gabsan ba? Ato ning gabsan guys kay kuan pa dyan nila pa dyan ni siya. Bye bye. Hala, musuko. Matay na siya. Makamatay mo gud natin ikaw ba? Maak. Pato na lakaw sila. Na. Hindi talayo na mo to yung mga kahoy diha nga kanang karaan ba? Lami dali tig manana mo guro kids ko ba nadaghang kakuha ang kahoy. Orchids lagi ang bri tanan. Ano lang ba dito sa dali si babote? Wa manok andra. Ha? Manok. Sila ta dili sila makan. Ano po mo mga hoy? Lami yung lugar kay nailingani. Dito sa tuwa, ay dito sa mga awa. Ani po gumagwag zuta ka ng mga na kuan ba ka ng dagay day sa nagihan sa uwan ba?
bunga dito ha. Ha? Guys, nagsugod na si Jijin og hanghang. Gihanghang na ko guys. Marapit na siguro may moabot. Ansa ron te? Marog mga manok. Gihangat ako guys. Pero lami nun po ding ingani kay exercise kada buntag ba. Ni nagmanok nagisaba na. Nagisaba nag mga manok. Unsa ka nino nagagmay bunga. Hindi mo na pinagtanong. Sa bunga haday? Nahilo ka? Sambaw sa itong bunga. Ako sa una na ako'y makita na. Sa badi ay. Ako sa una na ako'y makita nga mga bunga nga. Lamit na nun. Kaya hamang kanon. Nahilo pa bitaw ko da. Tagam. Tapos do mga bunga nga gagmay to ah. Guys, napad siya mga bunga nga gagmay. Lami kanon. Kaon siguro natin. Ha? Nahangat na kadyo guys. Nangyang na ko pero hala. Ha? Tara mas din dito. Aning tanaw rin mas din ti. Danti, hindi pang hilabot ha? Gihangat na ko. Ano sa dito? Ano magkikaraan ng kapit ito ba? Ha, kanang karaang kahoy ni mo ang gipangita. Kada adlaw siguro ko dani magtungas. Mahilis siguro ang bilbil. O kada adlaw ko dani mag Ang size na ba? lakaw. Singot, ha? Hala, dagana ka adyong manok. Ada sampag dani na. Nagagbunga. Hi mga nuknok. Nadepi pabo. Good morning. Good morning, pabo-pabo. Gihangat pa ko, guys. Grabe pang buto-buto sang dagan, gihangat pa ko. Naday pidagang kamunggay daniti na. Lamig na kay nganing bauwa. Daw-dawawon ba no? Oh, ato ka sa ubos po jo, ug lajon ka. Mani ka dani. Napi mais. Napi. Dili manok tok. Hindi manuhak. Dili man. Nay, uban mo. Mutuhak. Mutuhak. Managla ko. Ganay kon guys, ang itlog. Nasda na ulit itlog. Ayan. Wala di ay. Wala, pangitlog mong daghan, karong dagang marbis. Pagkulit mo, Hi guys. Dari butang sa basket. Hala, init pa. bago pa nang biwas. Init pa si Ja. Init pag itlog yan. Sige, pangitlog pa mo, arong dagan mig anihon. Manganis ako dari guys, so kanang itlog. Lami day magbuhig ngani no. Oh, wa man ang itlog agaban wa na. Ay dapay isa.
Gamay ra may yung giitlog, nangitlog unta mo tanan para daga ganiyon ni nakabuntag. Pakaonon meron sila. Kung magpakaon, Nangitlog na pod. Din salihay na sila itlog. Ah, Oh. Ano sila, among bantadan lagi niya rin sila naglikot na sila. Ano, panggutom naman ang mga saba. manamig kuan guys, ani. Mani na harvest guys. Ang kaning pabo nangitlog na ni. Naman din dragon fruit. So, teka pa just to, abuhi gapon siya bisag napla na. Oh, natumba na siya pag bagyo. Nay si daning lugar kayo guna-guna ka ba ulan tara kang dagat. Ka may tagiya danite. Ako ginalaya ito, yan suon ni ate. Ah, Siya mo igapugig tanom ano. oh, Si ate mo igapugig tanom. grabe ka kung gihano. Pag pandemic naman sa ni. Itong na sige hatod ko rin dyan og lubi. Yes. Amo ang kuan guys, gwardiya, gaban-uban siya gaw na una pa kun siya. Ito sa gihanan. Mais dante. Mais ko no. Kung nagtinab-tinaban, malatusan ang pagkaroon si Mang Mamarobe. Ha. Unsa man siya gisunod-sunod na ha? Adyo ay magpakadgid ka na hay naguli nato. Ano kag sunod-sunod? Ang padaplinda na kay matumban kunog mga mais. Masuko ang tag-ija. Lingkod. Lingkod ka na, kasaban siya ka na na oh. Sa atin masuko na, kaya tinab-tinaban ni mga mais. Ngarak ng kakiat. Uban-uban manggod si Dante God. Ban-uban. Yung na mga tanom nga imong panumban. Da, latusan ninong kasi mo ang mamarubi kay kiat ka. Naghanap ito kamunggay. Ako hilig ko kamunggay. Halos kada adlaw nang magsabaw ko hadya ng butangag kamunggay. Lami bitong kamunggay. Kaya daghan nag vitamin sa ato ang lawas. Naikuan guys, nailami dito gipangkuhan. Hala, rang lami ah. Mao nagang nakita dito sa ubos. Ang daghan namang nanggi kamang-kamang mura maghaglikon. Dati mais. Di guys. Di kayo nahabantay ka. Iya. Kasi nga danite? Granada. Amo din si Granada. Laning liki na lagi isa. Kuha nang nahinog na sa babaw di ah. Di liki-liki na. Kani kuha nang nahinog na. Kani? Kain na ni. Di guys. Kari po di sa di ako ah. Mura man tagtagid sa dani. Kani? Kay wa may naliki na sa wa may nanguha. Kari gali ko ako nang liki la. Makatilaw na jud ko dani. Di ka nang liki ba ko ana? Kuan ko rin kuan guys. Di kala na apil man nag-isa. Di ko na pud Hinog na pud ni. ni. Kani makaon pa ni. Liki naman siya. Makaon pa na no. Ah, di ko. Di na ako nang lamok. Ay makaon pa. Kain para ah. Ay nga ni din na ijang liso. Sikso po niyo. Ilawan. Ano? Lami man dai siya ang katamis. Ang kapit dadadin kay ato. Mura siya biyabas. Matay sa Pat ka buka mo ang gi kuha. Saan ka ni pagbitbit? Di ah. Lami man dai siya kay kanang tamis, mura po siya kanang kuan ba biyabas. Dari ra kuwat ni ate guys kay magpakuan po ko sa adlaw bang pasilang sa adlaw. Yan guys so sili man dai ni siya. Namuwak ra ba? Nagkahoy nga nakuha nga ate. Mo na mo hang patay malagi na ate mong isungnod. Ini siya. Namuwak ra ba? Nagkahoy nga nakuha nga ate. Mo na mo hang patay malagi na ate mong isungnod. Hey guys, tanami ni ate guys, nakauli na gikan dito sa kananay ibabaw nagkuan guys. Nang harvest ko kananay itlog, nalingaw ko dito sa kananay mga manok ba nga. Diyan nakadami kuan guys, Granada. Ay guys, naluto na naman yan. Ang ano dalan ni tamis, gamora niya ang kamahal.
Suman ako dito ga kaon sa kananay dinengag nga kuan guys, kamuti, mura to yang gi kananay pamahaw. Kaon ja karon guys, mag shout out sa day ko ni Ate Lily Mureng. Hi te, kamusta nakatnaot ko nga nag-enjoy kasi mo ang bakasyon sa Bohol. Anja enjoy diha sa Davao te, dagan kadtong salamat sa permi nimong pagtanaw sa vlog. Anja shout out po ko ni Bobong Mureng. Hi. Kuya Bobong Mureng, ni Princess AG Sarno og ni Joy Sarno. Hi ninjong tanan. Manggiamping mo permi. Anja dagan kadtong salamat sa permi ninjong pagtanaw sa kananay ang vlog. Hi guys, majungod to guys. Ting paniud ko na. Diyan si ate to nakandam na siya sa paniud. Nagakuara kong ka senyorita, patawag-tawag pa yung nagtingkaon na. O pamalagis kuya ide. Ang lami ara baga giluto ni ate nga kuan guys, suwa. Isang giluto nga suwahang paborito. Buwad o ka nang ganina. Ang lami ang buwad sa nang buwad ti. Aramang lami Buwad ah. na bangsi. Diyan na po'y kuan guys, bagong nga naitambok. Kinuko ang lami ang suwa. Mga unsa mi guys. Ikaw Kristilan. Dali na. Chandelier. Maniod to tarang lami agamang sir ang lami agutan ni ate. Agutan ko kailan ni kaso higop mo. Sabaw. Nandiyan si Jijin Bors Rabad guys, dari doon nakaadlaw ra ka senyorita. Isda. Nagtingkaon patawag-tawag pang ate. Basta kang paborito kanina dyan kuan. Dahon. Ning ari ra ko dari og nagsenyorita. Alam niya ko basa. May favorite kalabasa. Isa ni nga buwan ti danggit. Di. Ayos da ni. Danggit. Di kayo kaya. Bakasi. Bakasi. Hindi papa bakasi. Ang bakasi mura nagwas, di ba? Aliron kaon ron. Oh. Amay mong uyab. Mo pamahon ni Jijing kaniya kuan. Kamuti. Na para balik kamuti. Kamuti mo. Namigutan ni ate kay di pangkutlo ras daplin. Ay nakalimot ko butang ukra na di ukra na to. Yung tatong ukra. Di guys man ako kaon ja. Pipilipite. Hindi ta man ang cellphone sa mo ka. Hoy! Nag-vlog sa siyang cellphone. Kano man? Ah, ako na lang cellphone. Yan ara wali. Jijing bitaw na. Ay, manang kaon. Wala mag-iya ang cellphone. Welcome to the Jinverse vlog. Yan kuan din guys. Labahita. Kung nakalabira na, labingwit ra ni dagat. Yan na po yung labahito. Dami ka buwad mo ni hanggang buwad nga. Sus kalami. Ang kinalamian dyan, nagkubasa di ah, murag Dapat say patata. bagoong. Kay di mo may bagoong guys kay di mga uniog mangga. Ni Nicole Burst. Ja. Pili mo guys ni Nicole Burst. Uy hinog-hinog na lagi rin. Hala, ang lamian, narabay bagoong. Sarata. Tandok. Sa tanaw Nagkaan na ba ko na doha kabuok ang naurot din nila. Hawak. Kami ka magkaon guys na nang daghan ba. Bawal na si Nicole. nang Natindugis ako nak be. Bawal mo guna. Nak, tindugis ako nak. Kay mga ani Medyo dahil ko kantag mangga. Mga tulog ko. Wala pagayon ako na. Ay hinog diha. Ah, kay Sula ba? allergy man na. wala uy. Tapos man allergy ng alamang. Da guys, wala pa naka-subscribe sa channel diha kang Jijin Burst nga kuan. Ruby Provinciana. Paliw og subscribe sa wa pa naka-subscribe. Nakalami sa among alamang. Guys, madyong hapon, yang naong mura na unsa na ning naong nga mura ni gikan gi pusan. May batang nga nasa laag dire. Day batang nasa laa guys oh. Akong giapas. Jaga headphone ko kay gikan mo ko nagigda dato ga ligad-ligad dyan. Nanawag sila kay mangaon ko ng ice cream karon murag maajuhon ni. Kami maki ni lubi mo. Ang kuan guys, kalamay katong pasalubong ni Ate Norlina. Og Kuya Jo, og ni Mama Julie, og ni Ate Milin. Salamat kaadyo ninyo. Kay dagi parisa na mo kanang naay kuan slice bread. Mag-snack ta guys, da ice cream pangpawas alimuot. Gami dati sa among garden. Cream dong at sipon.